Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Makigsunan, misulod na kita sa ikalimang Domingo sa Kuwaresma. Haduol na ang ato ang paghandom sa pagpasakit
kamatayon ug pagabanhaw sa atong Ginoo. Ug aron kita mahimong andam nga mosalmot nining kasaulugan ato akarong ilhon ang atong pagkadautan ug mangayo kita sa Dios nga iya kitang pasayloon. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugiunta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan ug ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Inig abot ni adtong panahuna mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug maghimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisi akong kasing-kasing, O Diyos. Kaluyi ako, O Diyos, iha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy papasang akong kalapasan. Ugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kamalinis nga kasing-kasing gamaadin hika na ko, O Diyos. Ubusa ka makanunayong Espiritu, baguha sulod ka na ko. Ayaw ako'y sa likuway sa imong atubangan. Ayaw kuhaakan ako ang imong balaang Espiritu. Linisi akong kasing-kasing, O Diyos. Ibalik ka na ko ang kasadya sa imong kaluwasan. Padayon na dinhi ka na ko ang maayong Espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala mamalikan nimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw og mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapausanon o buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagka masinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon
nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo man kaninyo. Alang sa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Himayaw ni kao, Ginoo. Pipila ka mga Grego, nahiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa Pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Bethsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Hesus." Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Hesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, "Ang takna miabot na, nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo. Ang usa kalugas nga trigo, magpabilin nga usa ra gayod kalugas, gawas kun kini ipuga sa yuta, ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuuni ini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga magalagad kanako. Nabalaka ako, og unsa may akong isulti. Muingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili. Kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat ni ining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog ikan sa langit nga nagkanayon. Gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, "Midalugdog man?" Apan ang uban miingon, "May anghel nga misulti kaniya." Apan si Jesus miingon kanila, "Dili tungod kanako misulti kining tinguga, kun dili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako." Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Mga kaigsuunan, dihay usa ka tinun-an nga nagtungha sa kolehiyo. Ang iyang major field of concentration mao ang religious education. Nindot kaayo, dalaygon. Apan mahibulong ta makaigsuunan nga nung daw wala makatuhop kaniya ang iyahang major nga gikuha.
Gani, tungod sa pagkabilyako ni ining tawhana o pagkabisyoso, iya lang intawang ilaron pirme ang iyang ginikanan nga tua sa probinsya. Haron lang yun pagsuporta sa iyang mga kahilayan, bisag unsa nala iyang pangayoon sa iyang ginikanan. Nga dali, rapod taong kaayong makahatag, ilabi na kay daw related man sa iyahang kurso o sa kaadlaw niya na makigsuunan, iyahang gitiksan ang iyahang maginikanan. Ma, pa, nahurot na gitaw na kong allowance, na apiki na, bisag bago lang yung gipadala. Tungod kay gipapalit migmahal kaayong nga libro. Nga requirement yun is among kurso, Deutero Canonical Books. Padala in tawag kwarta. Ang mga ginikanan po yung taon sa probinsya, nagpadala dayog ni libo. Wa sila masayod nga kanang Deutero Canonicals naanana sa Biblia sa Katoliko, na sa Old Testament in particular. Example na makabis. So part na din ha. Pero bisyoso lagi, nangitag paagi nga makakupit sa iyahang ginikanan. Labay na pong pipila kasi mana, nag-text na pod kining maong si aw nga bata. Og nagkanayon, ma, pa, palihog, padadin na pong kukwarta kay naay galastuhan, importante kayong kalihukan na mo, nagpahigayon mi og triduom. Importante kay na, padala na pong nilibo ang ginikanan kay triduom, good kakuyaw paminaon, ana, wain taon masayod ang ginikanan, makiigso na kining triduom, pangadji ragun ni God. Una inubina, napoy tridoong gatulo raman kaadlaw. Astang luoya ito, padala na po nilibo. Hangtod, may abot sa punto nga, nahurot na yun ang rason, nining maong estudyante, mauto nga, saong taman, nanampoy mga kalingawan nga iyahanggi at gipangandaman, uban siyang barkada. Ah, nag-text na po sa ginikanan, ma, pa, kabantay yun ko. Grabe, kadagko sa mga ilaga dire sa boarding house. Kuyaw, kaya makitkit ng ako ang mga uniform. Nya bisag online ron, pasulubon rabag yung mig uniform. Hangyo ko ninyo, be, padala mo additional allowance nako kay magpalit kog state of the art nga para patay niining maong mga ilaga. Nining tungura mga kaigsuunan, nagduda na magyod ang ginikanan. Ay, sa mga bataa, binuangan rabag yung ngayon. Ani, gisayunan man lang, mauto ni Baos, o text ayon. O pagbasa sa anak, mauni mensahe mga kaigsuunan. Dong, wa nagintuan mi kwarta ni mamagpapa ni mo. Pero sige lang, haro masulbad ng imo problema, ayaw ka bala ka, magpadala mi diag iring. Ugma dayon. Mga kaigsuunan, matud pa sa Catechism of the Catholic Church, number 2087, ang pagkawalay alamag o ang pagkaignorante mahitungod sa Dios o sa iyang kabubuton o sa iyang mga pagtulunan, mao ang tinubdan o ang nakaingon sa tanang matang sa pagtipas gikan sa tul-id nga dalan. Nindot ang in English nga version ini. Ang kanikonong ignorance of God is the principle and explanation of all moral deviations. Mauna makigsunan nga gipanagna sa unang pagbasa ang paggama o bag-ong kasabutan tali sa Dios o sa tao. Nya nindot kayo ang maong bag-ong kasabutan kay dili na kini ikulit sa papan nga bato kundili isilsil na kini, ikulit na kini sa kasing-kasing sa tao. Murag natagam ang Ginoo ba? Itagaan o covenant in stone, wa man tumana sa iyang piniling katawhan. So iyang suwayan, dili na written in stone, but etched in the human heart. Basin matuman nila kay duol na gyud kaayo sa kinauyukan sa ilang kaugalingon. Mauna ang makigsuunan nga ang Salmo responsorio nato karon nangamuyo in town, nga hinluan ang tawhanong kasing-kasing harumahimong andam sa maong bag-ong kasabutan. Unya gihubit sa ikaduhang pagbasa ang kasing-kasing sa atong Ginoo nga nagmatinumanon sa kabubuton sa amahan aron atong awaton, aron atong sunon isip ehemplo
unsaon pagpabiling matinumanon sa pagbuot sa Dios. Unya ang atong santos nga ebanghelyo nagbatbat sa mga paradoxical truths nga maoy maghatod kanato sa pagpabiling matinud-anon niining bag-ong kasabutan. Unang punto sa atong pamalandong karon. Modern means of social communications provide us with an avalanche of information about the Lord. Suway ninyo ugwano, type diha sa search engine, Jesus Christ, or Jesus, or Christ, or the Lord. Pagkadaghang manggawas din na nga information. An avalanche of information about the Lord. But these are nothing like the living testimony of renewed Christians. Mga kaigsuunan, ang pipila ka mga Grego nga buot makikita sa Ginoo, miduol kang San Felipe. Tungod kay sayod man sila nga usa siya sa mga suod kaayo nga tinun-an sa Ginoo. Og inabaga ni San Andres, nakahibalo ang Ginoo mahitungod niining maong hangyo. Unsay leksyon nga makuha nato niini? Pinaagi di ay sa grasya sa ato ang kinabuhi nga nabag-o, pinaagi sa mga mahigugmaong gawi. Kita di ay mga sumusunod sa Ginoo makaigsuunan, maka-attract sa mga tao. Our closeness to the Lord would make us magnets for us to attract people for God. Nya gawas pag yun ni Ana, mapatinaw nato pag-usab ang mga pagtulunang Kristohanon nga nalubog sa mga church scandals and theological gymnastics sa mga conservatives o liberals diha sa simbahan. Unya di lang kay kana lang, madani pagayod nato ang katawhan sa pagpatalinghog sa makaluwas na mensahe sa Dios. Munang palihog, pamalandungin ninyo ni makaigsuunan. For further reflection, the first letter of Peter, chapter 1, verses 22 to 25. Mga kaigsuunan, sama sa mga Grego nga buot untang makikita sa Ginoo, apan wala mahatagi sa kalipay sa personal audience with the Lord. Hinunoa, igo lang sila nga nalamdagan sa transformational message of the Lord through intermediaries. Kita usab, wala makakita sa Ginoo. Apan, nabulahan lang gihapon sa makaluwas nga kamatuoran nga atong nadawat gikan ni adtong nag-una kanato diha sa pagtuo. Pamalandungi palihog ninyo, the Gospel of John, chapter 20, verse 29. Makaigsuunan, gipaabot di ay nga kitang mga binunyagan mamahimong living advertisements of the beauty and the power of the new covenant, not written in stone, but written in our hearts. Nya sa laing bahin usab, in relation to this covenant, kita daing mga binunyagan, mahimo tang either assets or liabilities. Mahimo tang asset kung mahimo tang implementer and faithful observer of the covenant. Apan, mahimo tang liability kung ato kining ibaliwala. Kaya ang uban nga nagtanaw, dili madasig sa pagdawat o pagtuman niini. Ikaduhang punto sa itong pamalandong, the road to glory is the vulnerability of servanthood, which is the power of powerlessness. Emphasis, the power of powerlessness. Mga minahal,
gihimaya ang Dios dili pinaagi sa mapintas nga kamatayon sa ato ang Ginoo. He is not glorified in that. Apan gihimaya ang Dios diha sa self-emptying of the Lord from the get-go. Kanang iyahad yung kinabubutong paghubo sa iyang pagka-Dios, haro mahisama kanato sa tanang butang gawas lamang sa sala. Ug kining maong freely done self-emptying or kenosis, to use the technical term, mao ang nakalumpag sa garbo o gahum sa kasalanan, kadautan o kamatayon. Kadtong nangandoy o Dios nga dili magmakuli sa paggamit sa iyang banggiitang gahom o kusog sa paglaglag sa tanang masupilon gikan sa dagway niining kalibutan, sigurado gayong masagmuyo o manglipaghong. Nganuman, kay ang Dios nga atong gialagaran, nagdasig man, nag-auhag kanatong tanan sa pagbaton sa salabutan, pagbati o kinaiya sa usa ka sulugoon nga mapailubong makigtambayayong sa hinay-hinay apan kanunay, sa inanay apan mulahutay nga quiet and hidden moral power at work in our midst, renewing all things in response to the groaning of creation for the fulfillment of this new covenant. Kindly pray over Romans chapter 8, verse 22. Busa makaigsoonan, atong isalikway ang bakak, the illusion na glory can only come to us kung naataning tulo ka P, possessions, wealth, positions, power, authority, and popularity. Mamlig ito dos kalibutan, if you want to be great, you must possess these three. Pero ang dili matuis na kamatuoran makigsuonan maukini. Alang ka na itong makristohanon, the life of the Lord in us is our hope of glory. Colossians chapter 1, verse 27. Unya ang maong paglaom sa kahimayaan, mudangat lamang, pinaagi sa kinaadman sa cross, nga mao ang gahom sa Dios sa bag-ong kasabutan. Mga minahal, lahi gyud ang pamaagi sa Ginoo. Dili gyud siya musibo sa naandan ni ining kalibutana. If you want to be first and great, we must choose to be last in the spirit of joyful service. If you want to live, we must be willing to die to ourselves. If we wish to have more, then we must give from our want. Unian ang pag-iha, God will give us His abundant graces. Friends, as a way of closing our reflection this morning, ato ang hinumduman. Ang pagpangita, ang pagkaplag, ug ang pagsudong sa Ginoo, dili usa ka spectator sport, kundili usa ka dalan nga angay pagasubayon, usa ka kamatuoran nga kinahanglang pagatumanon, ug usa ka kinabuhi nga angay ug takos nga pagapuy-an. Amen. Isang yaw nato karon ang pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,
O kang Hesu Kristo, iyang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Biren, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron pagkukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa higayon, diin kita patay diha sa atong mga sala. Ang Dios nagdala kanatong kinabuhi pinaagi sa iyang anak nga gibayaw sa krus alang kanato. Pinaagi ni anang gilansang nga manunubos, magpaduol kita karon ngadto sa atong mahigugmaong amahan. Mahigugmao namong amahan, dungga kami. Mahigugmao namong amahan, dungga kami. Nga ang magpaposlanon ang tanang grasya nga gitinguhang ihatag sa Dios kanato. Niining panahon sa Kwaresma, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong amahan, dungga kami. Nga ang makanunayong pagkatinumanon sa tanang magtutuo sa tibuok kalibutan, magkabig sa mga dili magtutuo ngadto kang Kristo, ang tinubdan sa walay katapusang kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong amahan, dungga kami. Nga ang masakiton nga natapnan niining COVID-19, magkabaton na o hingpit na kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Mag-apo kita sa Ginoo. Among umaong among amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Choki Lukamumot, obispo, mabanaw sa kadunggaran sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Among umaong among amahan, dungga kami. Nga ang mihalin, makakita na sa ilang Jesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong amahan, dungga kami. Amahan namo nga langit nun, salamat sa imong pagpamati nining among mga katuyuan. Tabangi kami sa pagsunod sa mga panaginan ni Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristo hanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom nining sakripisyo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ihayaw ng Diyos sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, angay nga magpasalamat kami kanimo ug matarong nga maghimaya kami kanimo kay ikaw lamang ang Dios nga buhi ug matuod walay sinugdan ug walay katapusan nga nagapuyo sa kahayag nga walay sama. Ikaw lamang ang tinugdan sa kaayo ug kinabuhi nga nagbuhat sa tanan aron ang imong mga binuhat matugob sa imong mga panalangin ug dad-on mo ang tanang mga tao nganha sa malipayong pagkakita sa kahayag sa imong himaya. Ang bagang panon sa mga anghel anaa sa imong atubangan. Nagaalagad kanimo adlaw o gabii. Nagasudong sila sa himaya sa imong panagway ug sa kanunay nagaday kanimo. Busa uban kanila ug sa tanang mga binuhat ubos sa langit. Sa hinugpong kalipay nagaawit kami sa imong ngalan sa usa ka tingog sa pagtuaw. Santos nga mahan, giila namo ang imong kahalangdon. Ang tanan nimong mga buhat nagpakita sa imong gugma ug kinaadman. Gibuhat nimo ang tao sumala sa imong hulagway ug imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan. Aron samtang magalagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa og misukol siya og misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinoon, naluoy ka sa pagtabang sa tanan. Sa pagpangita, aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan, mitanyag ikaw kaniya o panagsabot, o pinaagi sa mga propeta, imo siyang gituduan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga amahan, hilabihan kadako ang imong paghigugma sa kalibutan, nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang bugtong nimong anak, aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo, o gianak siya ni Maria nga Birhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan, gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo, ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, nagpakamatay siya, ug unya sa pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon, ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon, kun dili alang kaniya nga nagpakamatay ug nabanhaw alang kanamo. Gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo nga imong unang gasa sa mga nagatuo kaniya aron paghingpit sa imong buhat dinhi sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa nangamuyo kami Ginoo nga ang maong Espiritu Santo magsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
dinhi sa among pagsaulog nining dakong misteryo nga iyang gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. O langit nun nga amahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Hesus Kristo imong himayaon, gihigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan, o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. O samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, mipasalamat og mipikas, o mihatag niini ngadto sa mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a, kay kini mawang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, mikuha siya sa kalis nga puno sa bino. Mipasalamat og mihatag niini sa mga tinunan, dungan sa pagingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikani. Busa amahan, karon nagasaulog kami sa handumanan sa pagtubos kanamo. Naghandom kami sa kamatayon ni Hesus Kristo sa iyang pagkunsad ngadto sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, nagahalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sudo nga kining sakripisyo nga imong giandam alang sa imong simbahan, o pinaagi sa imong Espiritu Santo, hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit nining panugbino ngadto sa pagkausa kalawas diha ni Kristo, aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdaig kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong among gipahinungdan nining sakripisyo, labi na si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad dining sakripisyo ang ania karon dinhi ug ang tanan nimong katawhan ingon man ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayod. O Amahan, sa imong kaluoy itugot usab kanamo nga imong mga anak nga makasulod kami sa langit nga maoy among kabilin uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, o sa imong mga apostoles, mga martir o mga santos. O gunya, diha sa imong gingharian, tapos makalingkawas kami sa sala o sa kamatayon, mag-aawit unta kami sa imong himaya, uban sa tanang mga binuhat, pinagi ni Kristo among Ginoo, kay pinaagi kaniya, ikaw naghatag ka namo sa tanang butang nga maayo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangahas kita karon sa pagsangpit sa atong makagagahom nga Dios, Amahan namo. Amahan namo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayong ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato nga gidapit niya nga muambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa Espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita.
Nangamuyo kami makagagahom nga Dios. Aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Okay, isunan, aron kita magmatinud-anon sa bag-ong kasabutan nga gisulat sa atong kasing-kasing, mangutana ta sa atong kaugalingon karon. Dinhi sa atong kinabuhi, unsa kaha ang angay ipugas ug mamatay sa yuta sa kabaguhan aron makapamunga kitag daghan sa ato ang Kristohanong pagpuyo. Ang Ginoo kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Chin Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Usa ka pagtuo